tulog na among Troy. Kami na lang mo dula. Ito man si tawag ani. Ana. Si tawag ana. Katulog naman si Troy. Kami na lang. Oh, boy, piso. Dili ko siya nag-asa na. Ay, look. Diyan. Gunitian. Hindi ka lang ah. Kasi tawag ka ni Day? Unlucky childhood. Kanta mo ka diretso niya. Hindi nga mo daw, kang diretso buwan. Halo dong. Yuk. Ato na kay Troy. Kumana kay Kian. Ali, try. Oops! Hapit ang magbangga. Oops. Hakaday. Wala na, banggaan na mo. Hello, baby. Nagka-cute. Asa mo? Asa ka na? Troy, alin Troy. Tawag man. Nag-cute yung bata, oh. Hamo. It's my band-aids this time. Let me check the reward first. They must be scared. Let out the Rangers. No longer fixing the silverware. Abot lagi sila. Mana? Dagan mo kulit din. Oh, di ba siya mana? Oh. Harap na si counting, dira pa siya mo babak pagkuan na. Pag nana sa zero. Ay, nakapunit ka dai. Hindi. Dira pa siya mo punit pag nana sa zero.
zero. Siya unod. Uy, tingin. Ay, tingin na ito. Ay. Hawa mata. Wala. Hawa, may kayo sa ba? Ano, nabanti pa siya. Nabanti pa, ma.